Kumusta? Kumusta kanyong tanan mga kalanog? Happy Sabat sa inyong tanan mga kaigsuunan. Ug sa atong mga viewers, mga supporters nga dili mga Adventist. Maayong adlaw kanyong tanan. Manghinaot ko naa mo sa maayong panlawas. Ikaduhang Sabado mga kalanog sa tuig 2025. Napata sa bulan sa January. Bagong tuig pa gyud. Kay bagong bulan pa man. So sa kasamtangan nga panahon niya kita karon sa dapit sa Sitio Lawaan, sakop sa Alamada, North Cotabato, sa atong unang appointment sa atong journey din hello, happy Sabat sangay Richard Carado diya sa Australia. God bless inyo ha. Manghinaot ko na mas may panglawas og kauban kita sa pagsimba bisan lagyo ang ato nga distansya apan yung Kolosas 2:5 nga bisan og magkabulag tas lawas usa ta sa espiritu sa Ginoo. Hello po Sir Roy Rosiro, kumusta po diyan sa USA? Maraming salamat po sa talagang walang sawang support nitong ating ministry sa Lanog sa Gugma sa Diyos YouTube channel, sa ating munting channel. Sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo ngayon kasama ninyong mabuting may bahay Ma'am Patricia at sa iyong buong pamilya. Sana po sa taong ito ay mas marami pang biyaya na darating sa inyo, mga biyaya na galing ng Diyos, dahil nakita ko po talaga sa maraming taon nang nakalipas ang inyong gininto ang puso. Maraming salamat po talaga, Sir Roy. Sa itong makigsuunan sa tanan nga naong sa kalibutan ini nga adlaw, so managsimba kita kauban sa Ginoo sa espiritu sa kamatuoran. Padayon kita ini naghinapos na nga mga adlaw. Nasayod kita nga ang atong panahon hapit na gyud unang Korinto City 31 sa maayong balita. Ingon si Apostol Pablo ang nagnegosyo karon daw sama nagwa magnegosyo tungod ang panahon nanta karon hapit na kayud matapos. So atong iampo mga igsuon kining naghinapos nga mga adlaw ang pagpalanog sa gugma sa Dios ni apay panahon ato pang mapalanog ug atong iampo sa Ginoo nga unta kining buluhaton nga iyang gisangon kanato ato gyud kining matapos. Ato nang nahibal-an nga nagakaduol na ang panahon tungod kay ang sandilo murag nagkaduol na gyud nga impos na mga hinigugmang mga kaigsunan. Ang atong himuon mao ra gyud ang ginunitay sa mga kamot sa pagampo. Bisan nagkalagyo ang ato nga mga distansya pan maghinawiray kita pinagi sa espirituhanong pag hinawiray sa pagampo alang sa ato nga padayon nga pag-alagad sa Ginoo. So nini nga taknaa mga kalanog niya nata sa dapit usab sa Sitio Lawaan. So kaganiha ato nang gisugdan sa kay Richard, gisugdan nato og suroy sa atong music ministry, no? Atong gibisitahan ang pamilyang Arroquero. So, atong panghinaot nga ang atong pagpaningkamot kauban sa tabang sa Ginoo mahimo ning magmabungahon sa pila ka mga adlaw or mga semana, mga bulan dinhi sa maong dapit. So uban sa pagtambayayong sa makaigsunan. Sa akong mga kabataan diya sa Kidapawan nga gibiyaan mga anak, pagsimba mo ning adlaw kay bisan nagbulag-bulag ta. Ako maigsuon diya sa bansalan, tanan-tanan mga kalanog. Ato nga mga kaigsuunan nga mga hinigugma. Ug sa tanan mga kaiglesia nga wala pa nato na bisitahan, doon natay nga handom nga pabisita diya sa Mati, dapit sa Ligadan. So mga kaigsuunan, Brother Tata Baskon. Salamat sa niadtong milabay nga mga bulan nga nakaabot kita diha. Pag doon na po sila plano alang sa bulaton kung itugot pa sa Ginoo, makaanha ta diha. Brother Larry, wala-wala lang sa nga kanta tungod kay gisugdan na itong himo nabilin to sa Kidapawan, wala na ako madala diri. Ini ano po sa atong appointment diri sa dapit sa Alamada. So pahiluna ta mga kaigsuunan ato nga himuon kining tuiga nga mag-recharge na pud kita sa ato nga pagtuo. So nining video atong hisgutan karon ang special nga butang nga gipangayo sa mga apostolis ngadto sa atong Ginoo. Sa dili pa magampo kita magadyot, dalaygon og trabaho nga Dios nga ikos sa kalangitan. Nining adlaw igpapahulay, salamat Ginoo sa imong kaayo, kinabuhi ka basko among nabatnan. Panlangin ni mga nag-views ni ini nga maong video nga makabaton usab sila mga kaayuhan, mapanlanginan usab sila sa lanog sa gugma sa Dios. Salamat sa pagtubag, sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.
ang pinasay nga request mga kalanog sa mga apostolis sa diha nga sila nagkuyog ni Ginoong Hesus 17:5 sa Lucas matud pa sa balang kasulatan magtutudlo or Ginoo dugangi ang among pagtuo. Nganong gipaka-importante nila mga kalanog kining pagtuo tungod kay ang pagtuo mao ni ang source nga kita makadaog. Gani nagiingon ang unang Juan 5 bersikulo 4 ang tanan nga gianak sa Dios ibabaw sa kalibutan modaog ug ang pagdaog mao kini ang atong pagtuo. So atong yung padayon ang atong pagtuo mga hinigmo makalanog. Ay des pagtuo makabaton kitag paglaom. Ug ang atong gilauman mao ang atong Dios nga mao ang gugma. Unang Korinto 13:13 ingon si Pablo karon magpabilin tutulong pagtuo paglaom ug ang gugma mao ang pinakadako ni ining tanan. Mao na si Apostol Pedro nag-ingon sa unang Pedro 4:8 batoning mayniton labaw tanan ang gugma kay ang gugma mo pasaylo sa daghang makapakyasan. So pabilin ta diha sa gugma mga hinigugma mga kalanog ngani atong leksyon karon nga chemistry karon nga semana nagisgot kabahin sa kasabutan sa gugma. Manang ang gugma dunay kasabutan. Unsay kasabutan? 1:14-15 kung nahigugma kamo kanako tumana ninyo ang akong mga kasuguan. Mailhan ta nga pabilin ta diha niya hangtod siyang pagbalik maigsoon mutuman tag sugo kay nga naman unang Juan 2:4 bisan kinsa nagyang nakaila sa Dios sa panwa magtuman sa kasuguan kini mga tawhana mga bakakon ug wala kanila ang kamatuoran. So mo ni nga ang atong padakon maujud ang gugma mga kalanog kay ang gugma mao ni ang di padako sa Ginoo. Unsay koneksyon sa kasuguan ang kasuguan mao ni ang source niya mao ang gugma mga hinigog mga kalanog. 42:21 si Isaias nakapahimot kini kang Hiuba ang iyang pagkamatarong ug ang pagpadako sa kasuguan pagbuhat niini nga dungganan. Unang padayon kita sa pagbuhat aron atong mahimaya ang atong Ginoo dili igo ang pagtuo lang kundi sa ang atong pagtuo nga magalihok gyud nga dunay buhat. Munang giingon sa 5:6 des Galacia mga kalanog nga ang pagkatinuli ug pagkadili tinuli dili magpulos kung dili ang pagtuo nga nagabuhat uban sa gugma. Muna ang buhat sa gugma, pagtuman og sugo. Ano yung takna panginaot ko makabaton kamo ni atong videos o i-like, i-share o i-subscribe usab kining atong video mga kalanog. Kini si Brother Sapa makaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy Sabat sa tanan mga kaigsunan nga magasimba ni ining adlaw. Kuyog ta alang sa pagsimba sa Ginoo. Bye.